Hello guys! Madong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, adlawng Domingo. Happy Sunday na tong tanan guys. So karong adlaw guys, agamo ang buhaton ni Lixian. Unsa man be? Kay ka? Unsa man? Magkuha kog kakao guys sa ubos kay na mura mag nahinog. Si Lexi kay pangag na. Kuan si Aliana kunoy gaibot sa ngipon gyud sa ding Aliana be. Kiduot. Tarog na maguto ka adyo, di lang nimo ipakuha katalawan ka. Kana na pong isa kama kuno ng isa humok na ba? Pa. Na katalawan man ka. Nang nagpaputol ako sang buhok guys na. Nagubot na po. Na nang papawa din og mga color kay nag-dry na ka dugang buhok. Nang gi pag move on kay iniwang tan-awon sang buhok na taas ra. Gapon ni kuan Lexi, bino. Bukas sa tagakaw ta. Sigog. Bukas ang kakao guys. Kay lami magsup og kakao arang inita dali labad ka jong puti lay po dani na. Gikan ko nagatid ni Trevors. Ano ila ko? Tas sila ni Simba. Anak ko makuha guys, ubos na. Anak. Init. Purya. Pugtok. Aray. Oh, kang cellphone. Ay, hinog. Nay. Mother. Ano sa nanay be? Gay ko ma. Wait siya. Ada ko pakita ninyo guys, nami kadyo. Diyan na, hindi man nagtaon na. Unsa di ay mo? Wow. Unsa? Ang sagot. Ang sinay. Kay koy? Dari mas kusina guys, kay kuan. Magaling. Init. Init sa gawas. Did you wash your hands? Guys, Kakao. Go. Pangag. Ay! Pangag. Pagkuha. Muro di ko tinood na pangag. Ew, pangag. Kung sa itong gida ni Lolo John, di ka nasa kubag, tasaw. Matunin mo ng liso ha? Pupo na rin ng kaga. Ay! Yan guys, ito ang ipagkita. Si Annie guys.
Mais. Nila ba Gitagaan ko mais. Pardi Di na ba makadut kay agnipon. Pwede naman nilatanan. Ugma pa, pero nagwat ko chatron. Gandulman. Pangag. Namay asmais, uy. Hapit naman ni muguwang ni Maisa. Pangag. Salamat dahil guys sa mga nang-greet sa ako ang birthday gahapon. Ma, katingin. Matingin siya yung mom. Matingay mong ma'am, nga pangag na ka. Tinaan, tinaan. Ano sa day na? Prank? Oh. Ay! Duha lagi niyo. Yeah. Aw. Sige kahog. Dangog man. Hala. Mama. Cover. Nag-weekend days din ah. Ikaw, naawa. Pangag. Naa? Unsa? Ipadulit, ribag diyang naw nga pangag. Ay guys, pangag na ko. Ada, pagkat oh. Pagkarit. Humok lagi. Makaon daw ba ba? Hindi ko makaano na. Awag okra guys. Ito pong nanahog kataas. Oh. Arira. Lapas na nahod na gapoy bunga nga long live gapog okra ag sa ubos na tigbak na. Hi pangag. Oo. Napud, balik na putas uno be. Unja guys, hapon naman guys, mag-edit pa ko. Sumare na mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa kanang naay pagkaon, grasya nga nahata, nga mong nadawat ron katong mais. Lami kadyo guys kay gi luto naman ni nanay. Salamat kadyo guys. Salamat pud ninjong tanan amping kanunay ug asa man mo karon.
Thank you for watching guys. Bye-bye.